Subay sa amuang itinerary, alas 4 sa kadlawon ug ngit-ngit pa sa dihang gibiyaan namo ang lugar nga gitawag og Broome. Uban lang ato ang kauban nga si Jesse Noblero ug ang iyahang partner nga si Carla Noblero. Pagsidlak ni Haring adlaw, gatusan ka mga kilometros na ang ato ang nadagan. Og ang lungsod nga gitawag og Sunfire mao'y ato ang target nga unang kapahuwayan. Alas City ang takna sa kabuntagon sa dihang naabot namo ang unang taon nga gitawag og Sunfire. Ug didto gipahitabo namo ang among malipayon nga pagpamahaw. Wala dayon minaglangan ug nipadayon mi sa among biyahe tumong nasad ang Port Hedland. May buntag mga kasans, aming hapon mga kasans. So, ikaw tira na to? Hello mga kasans, karon Ayun na ba? nabilito. Pero magdawa mga kasans, ano ba? Huwag ni channel nga ba? Ito to, mayong buntag mga kasans, ito niya. Mayong buntag mga kasans, isa nung Republic Day. Karon, kay mo tumig harbi. May buntag, aming hapon. Mga maanindot nga talan-awon, pasiyaw sa ako ang ginsakpan. Mo'y naghatag ka na ko og lagsik ug determinasyon na makaabot ni sa among kapaigon. Luyo sa kakapoy nga atong nayako. Kumika ni mga maanindot nga talan-awon, dili kalimot nga daw buhion ang imong dugo sa obra maestra nga hinimo sa kinaiyahan. Tungod sa kalayo sa amuang biyahe, walay si bisan kinsang nakabalo kung unsay among dangatan. Apan nakahibalo mi nga anaa mi sa saktong hinagiban, kana mao ang pagsangpit sa kahitasan. Ang butang nga gitawag og walkie-talkie maulay bugtong namong hinagiban. Kung kami uban sa kong kaubanan adunay katuyuan, sama na lang sa pagpahuway, pagpangihi, pagpangaon, ug uban pang mga concern sa amuang biyahe. Ang takna sa alas 10 sa kabuntagon ug alauna sa kaudtuhon mao'y dakong hagit sa mga nagmaneho sama nako sa amuang sakyanan. Tungod kay niining mga orasa daway makapugong sa imong mga mata nga mupiyong. Apan mapasalamaton ta kay duna usab kitay mga balon, sama na lang sa mga energy drink, tubig o mga kanunon. Bisag unsa na lang ang amuang gibuhat nga pamaagi para ang kakapoy o kalaay among malikayan. Sama na lang niining konsyerto sulod sa sakyanan. Booga with me, why? Booga with me, let's slide right all night. It's not a be wild freestyle. We can dance and dance, dance. Woo! We can dance. And dance, dance. I wanna dance and dance, dance. Wala, makita itong na wala. Dance and dance.
Di tiaw nga kalipay ang amuang gibati ug naghinam-hinam na kami sa dihang duol na kami sa amuang destinasyon ug wala gid kami makalimot sa pagpasalamat sa kahitasan sa pagdungog sa among mga pagampo. Labi na ang paghatag sa maayo ug luwas nga biyahe. Ug sa katapusan sa ikaduhang adlaw sa among biyahe panahon sa kagabion nakaabot ra gyud mi sa among Diha na destinasyon. usab natapos sa ato ang video mga kasams. Daghang kayong salamat sa inyong pagbisita na usab ni ato ang channel Sanu Republic. Ang channel nga dili lamang hataw kalingawan o pagtulunan, kundi pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Sa ato mga subscribers, daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagbisita ni ato ang channel o pagsuporta. Kung bag-o lang po ka na isuroy ni ato ang channel, ayaw kalimot sa pagpislit sa mga pislitunon, sama sa like, subscribe button, ug notification bell aron permanenteng updated ta sa ato ang mga coming videos. Ug sa dili pa ta man nagbulag-bulag, shout out diay kay Morel Quisidio. Shout out diya pre, shout out diya pre. Ug sa dili pa ta man nagbulag-bulag mga kasans, tuguti ako sa pagbili ni mga istorya nga ang adlaw nga walay katawa o sa kaadlaw nga way pulos.